Kini mga higala na ito nga mga sulpot ba, mangdamay sa ilang pagkasulpot. Ingon silang simbahang katoliko sulpot daw. Pero sumala sa kasaysayan, ang simbahang katoliko natukod sa unang siglo, particularly sa 33 AD. Unya ang nanaway nga sulpot ng Iglesia Katolika Apostolika Romana, wa magtanaw sa ilang sektang ipasakupan, haning buto lang daw tawag kini resultas dalugdog, sugod ni adtong 16 ka siglo, hangtod karon nagitawag og siglo. Naan lagi diferensyang mga tao, mutuon ninyo ana. Istorya siya ba, mura po siyang tinuod. Pero, dili ito siya maoy basihan gikan sa balaang kasulatan. Ang tinuod nga sulpot, kanang mga pagtulunan nga wala sa Biblia, sama sa wisik-wisik, kanang mga purgatorio, wala man agitudlo ni Kristo sa bagong tugon. Mao na siya ang sulpot nga pagtulunan. Ang ikaduha, wala po si Kristo nagpangalan sa Romano Katoliko. Mao na sulpot, di ba? So, ang Iglesia, naana diha sa Biblia, sa wala pa ning sulpot nga Romano Katoliko. Ila-ila raman na ayaw mugtuana. Kaya nga naman, ang ilahang mga pagtulunan wala na nakabase sa Biblia, nakabase sa tradisyon nga hinimo lang og tao. O di ba? Nakita na to kinsa ang tinuod nga sulpot. Bye-bye. Namaliktad pa ning sulpot ay kita pagyoy tawag ining himuon nga mangistorya daw mura og tinuod nya ang nangistorya, ang naistorya og ang mitubag way ebidensyang gilatag. Kita kinamatay ginalatag nga ebidensya concerning sa pundasyon sa simbahang Katolika. Kini nga tuang higala nga sulpot nga membro lang sa gitukod og sektang gitukod og kano. Sa whole niyang presentation wa jud kay makita or wa jud kay tawag ining madunggan nga naghatag sa ebidensya concerning sa iyang pagribat sa ato ang gisulti nga ang sulpot ulahin na nangabot. Naan na ang simbahang Katolika before pa nangabot ang sulpot. Manang usahay makaimgo ba nga ila pa sila mauwaw no? Ingon nilang simbahang Katoliko nga sulpot nga pagkahuman wa sila magtan-aw sa ilang pundok nga mibuto lang after the 16th century. O gani kining atong gireaksyon karon 1863 na ni. So bot pasabot 19th century na mibutho. Napod ni lakas ng loob ba nga tawag ining musulti nga sila tinuod no? Number 2, ingon pa niya, dili daw ka na kuno maoy gitawag og basihan nato. Katong atong pagsulti concerning sa basis nato sa sulpot. Kay wala daw kuno, di daw kuno na basihan sa balaang kasulatan. Kisa nagsulti? Kamo? Nga misulpot lang sa 19th century? Sa din, nagingon na ganun si Kristo di ay nga, ako magauban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Sa din na, dili na siya basis? Na ang iglesyang gitukod ni Kristo magpabilin? Gikan sa iyang pagkatukod hangtod karon kada dang gingon na ganung sa Kristo nga bisan ang ganghaan sa impyerno dili makabuntog sa din na buta na gid kita og di ta kita na or nagpabuta-buta lang ta kay burag na atay benepisyo sa sektang ato ang gitawag og gipasakupan. Number 3 points ngan pa niya nga kuno ang sulpot daw kana daw kunong mga nagpagtulunan o nagtudlog mga pagtulunan nga wala daw kuno sa Biblia. Unsa may criteria anong word nga wala? Kanang term nga wala unsa man letra por letra or ang esensya sa gitawag og pagtulunan. Kay kung mayong letra por letra, dili mabasa letra por letra na ang unang naiguan na kamo. Kay nagtuo mong Ellen G. White nga propeta nga pagkahuman dili na mabasa sa balaang kasulatan letra por letra. Kung kana ang atong basis ha, og never pud nagtudlo si Ginoong Jesucristo nga kinahanglan kung magtudlo ka dapat letra por letrang mabasa. So kung kana ang ato ang tawag ining point kamo ang unang pinaka prime nga maigo ug mabukol ni anang maong gitawag og argumento. Nangon sila Katoliko, di daw kuno na mabasa kanang pagbisik-bisik labi na daw sa bautismo. Sa mo di pagtuon nimo tong San Pablo nga nabautismuhan. Buhat kapitulo 9, sulod sa balay unsa man to gipasaw? Na swimming pool tong sulod sa balay. Sumod taon. Ang problema ninyo, ang kalainan magud ninyo og kami, o kitang mga Katoliko, tungod kay, ang simbang Katolika basta mabasa sa Biblia, uban na og common sense. Kini nga ang mga higala, kasi basa-basa og Biblia, walay mga common sense. Na ay common, pero walay gitawag og sense. O tanawa na. Lain pang argumento yan. Di man daw ko na mabasa sa Biblia, kanang pulong, di man daw ko na mabasa sa Biblia, ang pagtulong ng purgatorio. Mabasa, oy. Kada naging una San Pablo nga, ni Kristo nga, bilangguon ka dito hangtod kabayran mo ang imong salaod. St. Matthew chapter 5 verse 26. Mo man na among basis.
Unya kanang lugar nga bilangguan hangtod kabayaran namo ang amo ang salaod, gitawag namo na og tawag ining purgatorio. O mo na ang amo ang kuan ha, mo na ang amo ang tawag ining basis ha. Pero may kag term, late na ang term mo na Biblia. Late na ang term nga gigamit ang word nga Biblia nga gipunting didto sa Old and New Testament. Pero it does not mean nga di na tinuod. Di ba? Ikaapat nga gitawag og punto ingon pa niya, wala man nganli ang simbahang gitukod ni Kristo. Wala nganlan. Ay oo, tinuod na. Kaya kung nganlan na Ginoong si Kristo ng iglesia, kanang sa St. Matthew chapter 16 verse 18, usa na gyud mo nga magdagma og angkon ana. Kaya kabalo man si Kristo nga moabot ang panahon nga dagang mga mini nga mga magtutudlo magdala sa iyahang gitawag og ngalan. Nga kanang mga tawhan na moabot sa kapanahonan ug kamo ang katuman na kay kamo may nangabot. Kamo may nag angkon-angkon tinuod mo nga tawag ining iglesia. So mo na nga kung mubasog balang kasulatan bisan pag wala gibutang ang iyahang ngalan sa iglesia kay never man nagtukod si Kristo og ngalan ang iyang gitungod iglesia man, so ang responsable nga mag-provide sa atong information concerning sa foundation mao ang kasaysayan mismo mo na kung mabasag Biblia kinahanglan magbase pud tag kasaysayan kay para dali tang makasabot sa nakasulat sa balaang kasulatan. Allergy man mo gud mo og history ngano man kay mga buko man mo, mga pangka man mo, matanggalan man mo maskara kay tawag ining kanang inyong pundok gitukod lang man og mga kuan, gitukod lang man og mga Amerikano. Ngayon pa niya nga ang gisunod daw simbahang Katolika tradisyon lang daw nga gihimos tao dili daw kuno sa Biblia. Mo ni pasangil sa mga sulpot. Mo na pasangil sa tawag ining mga pundok nga gipangtukod lang sa karon nga panahon. Kaya actually kung kag tradisyon nga gitukod o gisunod sa tao, dili man na gikan sa Iglesia Katolika, gikan man na sa inyo ha. For example, kanang pagtulunan nga Bible alone, dili man na pagtulunan Kristo. Kana nga pagtulunan giimbento na ni Luther ni adtong 1600. So kung ato ang sundon ang baruganan nga di ta mosunod sa tradisyon, pagtulunan nga gikan lang sa gitawag og tradisyon, sa gitawag og sa tao, kamo nang naiguan na. Ngano man kay inyong teaching nga Bible alone, dili gikan ni Kristo, gikan kang Luther. So kamo ang nagsunod anang tradisyon nga mga pagtulunan nga gigama-gama lang og tawag ining tao. Ang simbahang Katolika basta manudlo na ni biblical basis o gi-interpret ang simbahang Katolika kasi siya ang responsableng interpreter sa nakasulat sa gitawag og balaang kasulatan. Lastly, ingon pa niya na daw ang iglesia before panigawas ang Romano Katolikong iglesia. Nagpailala nga ato ang amigo way hanaw sa kasaysayan kung naaman ihang taguan ang kamatuoran. Nga naman sa hinungdan nga sa dihang gitukod ni Kristo ang iglesia, mao na ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Nga naman kay wala man na muungot sa Jerusalem. Wala man na muungot sa Israel kanang maong simbahan mo bitaw nga ingon sa Kristo panlakaw mo sa tibok kalibutan paghihimo og mga tinunan. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo. So from Jerusalem niabot og Antioquia padulong og Asia Minor to Corinto, Corinto to Roma. And ang kasaysayan mismo nagpamatuod na kanang niabot og Roma mo na si San Pedro. Og ang Biblia mismo nagpamatuod tungod kay si San Pablo gisulatan niya ang mga Kristiyano nga naa sa Roma, buti pasabot ang pagtuo nagaabot dito sa Roma nga gikan sa Jerusalem. So buti pasabot biblical kung tag Roman Catholic Church, biblical ang essence niya. Tungod kay naabot ba ang pagtuo sa Roma? Ang di mabasa kanang ang mga apostol nakaabot og Amerika. Ang mga apostol nagpasakop ni William Miller nga napalpak sa pagpanagna ni adtong 19th century. Ang dili mabasa sa Biblia kanang nagtudlo ang Ginoong Jesucristo og mga Amerikano aron magtukod og ilang sekta ni adtong 1863 dito sa Battle Creek, Michigan. Na resulta sa palpak ni William Miller. Wala di mabasa sa Biblia. Pero mabasa na sa kasaysayan, pero ano di man ninyo basahon, tungod kay hadlok man mo, magpait na inyong pastor, kaya na may katoliko ninyong mailad. O posible pa, napi mga sabalista, nga mga open-minded nga makadungog ni ining ato ang broadcast, mubalhin pa, mga katoliko. Muna nga hadlok mo mag-quote og history. Kaya gusto ninyo inyong story. Muna sunod kung magribat-ribat, dapat na evidence ang ilatag ha. Di ka nang puro lang chismis.
Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II TV, Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito until now andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung ipadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.